Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, may umap man nagyang iya ulan-ulan na Disember. Nagyang iya ulan-ulan na tanto ko dinde kalagyang ko to ang mga tao diinde degang. Yung iya mga area tano, nagusto pa mga darpa lagi dagyang iya Metro Manila. Napkiling kad nagyang kuto miyak kadagadagal ang mga Muslim adi indidegang yang kaya paman na pimberang ang mga darpa na may papanoon sa mga bangsa tano ang mga padagang da basi darpa madakalataw ron inunta na madakalagyang kuto ang mga Muslim adi indidegang. Nalagi dia naman buso mga ala city. Adudu nagyang kuto ang mga bangsa tano. Pagaliniran din na tepengan nagyang kayakan daga. Kasablaw tano. Nasi kumyangaw na Disember. Na adong panaw pa maaaya ko na pikapitalian nagyang kuto ay pangarumanian. Anta akad na trakyan na miyapusanian na di niya di mapangapital. Ay mga bangsami. Na panganihos ko Allah subhanahu wa ta'ala agya nga iya kapandagangiyo na pala-palaya din makalaba agyang ko to ang mga padagang na mapasadagyang ka iya Disember na matuuntan wa mga padatanwa makaibi na makasasangingi aban niyang paman na mapataro amiyad agyang ko to imbetangian ipangarumanian na gumiyada agyang ko to amiyah kapitalian mga bangsami. Anto na galabak apa nang gilaan tano sagi ang kaya di kandagang galabak tano na kedusa tano nagwanto na yung mga galabak apsipatan tano ang tano makuagi ang kuto malaabalas sagi ang kuto adi kandagang lagi yung mga bangsami na importante ya kasabuta tanuro. Kailangan din nagyang kuto kakanalatan ro na sa katano ang mga padagang. Naman dia kaya kan dagang naad nakap kedelikado ro nagyang kuto ang manusia. Naadum paman kekuan niya nagyang kuto ang malabalas. Unan tan nagyang kuto kadidelikado niyan. Tingu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjara illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa. Tingu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mataan asu mga padagang. Na upadagang ka na maapadaga saya. Malakay bisnis anta aka may to kay dagangan apiapan na say duwa ka. Adagangan na ka. Importante na ayagalabag ka aya di ka susukat na kandagang. Tingu Nabi tanwa Muhammad amakaw masiran sa alungan amawri na paguyagan siran. Siran na mga padagang fujara mga palalalong o di na mga lalong at tigitano o di na mga darwaka. Natitud na ya kumaragin. At ipadagang ako na makumako sa alungan amawri na siya ko kapag kibilang sagiyan ko to ang mga tawa, mga darwaka, mga lalong na ada na piya kaliron unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta asirano to na sumanga padagang amal ay kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yago to adin yan di kapesa kandagang nandudu nagyan ko to kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pagano ito sifat. Ikadua na wabarra wa sadaq. Tao kalalagan. Mapi kapigin dulu na. Wa sadaq nagutaw patiis nagubenar agyang ko to kateruyan. Igida manutua. Dinyan limbitira agyang ko to kustumeriat. Ino saya na mga ulama. Ay lagi diyan na mubarik furi si iku kitab yan na Tuhfatul Ahwadi. Pimana niya nagyang kuto ang miyakalin sa nagyang kuto ang mga padigang nga pagaw masalungan na mawriya mga darwaka, mga lalong at na illa manittakallah so mga tao
dudu nagyang kuto akalak si ku Allah na maya kaliuro natiya nabi allam yartakibal kabaira wala sagira nagyutos so mga tawa miyanang gilaan niya nagyang kuto mga laadusa nagyang kuto may ito adusa anutup ka kuwa mga bangsami na min riskin wa khiyana sagyang kuto din niya di ka pamagakal nagugyang kuto khiyana kapagkalanian sagyang kuto akustumirian nari mga bangsan igira man uto paman na aditano dindagang anto na yung kitiyan nari pati istano sagyang kuto kapumasarkatan o kustumiratan wagi original na tero ang ka-original na upama ko palatek aguad na ay bagyang kuto adagang naka napaman napayagang kadnaki di ka pangiraw aso palate ka na original. Pagiling ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Tiga penuh mga ulama ahsana ila nasi fi tijaratihi. Ay ako na maanaw to na paman na mapiyas ikutaw sa giyang uto adin yan di kandagang. Kanaba may tubo na ini pamran lagi nagyang kuto adagangan yan. Di aki mga bagsan. Mapiyatano sumuslim na mapi muamala kapikipentang sa giyang kuto paman na mga tao, mga kustumirian. Anta akat tigo mga ulama aqama bita'atillah giyang kuto adin yan di kandagang na masyapan sa kanyan sa giyang kuto mga simba niya sa iku Allah. Nagugyang kuto kapugunutin niya sa iku agama Islam. Hayaman na mga bangsami napadagang ka na tindaging ka hindi na kiler ka gyang kuto kababaliw ka Muslim. Ya kada-kada lang mga tao ay penderay no niya nagyang kuto simba niya sa iku Allah makapantag mo sa gyang kuto di niya ni kasusukat. Yung mga bangsami na malagi do Disember anta ka di Disember na miya kada-kada lang kilay tanwa mga tao ayap yakaw na niya nagyang kuto kakuyagan na piyakalipatan niya nagyang kuto simba niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sadaq yung kuto pituro na bitan wa Muhammad patiis na fi yaminihi wa saira kalamihi patiis kaniya na benaris kaniya igira man uto paman na miyakas supa miyakadaga lang mga padagang papalapaan niyan sa sapa agyang kuto paman na di niya dikandagang o dia tigo mga ulama na pati isagyang kutuwa terunian sagyang kutuwa mga kustumirian sagyang kutuwa di niya di kandaga. Pitero al-Qadi na tigyan na kagiyumay no to ay kialaya man o mga padagang na at tadlis gyang kutuwa kapamagakala tigitan. Gyang kutuwa di niya nakaptero sa pure. Nagyutuwa tigiyan is sabab asiran na kaya betuan siran sa fujur mga darwaka kagi suka kapamukig na di ko pakay tigo mga ulama ay kaya man si ko muamala kipupantag no padagang si kustumirian nagyang uto atadilis pumagakan o diya tigo mga ulama nagyang uto adagangan yan nakakili-kili din niya sepengan niya nagyang uto apaawing yan o pamakuad na binasan niya napuwingan sepengan yan na tigo mga ulama akilaya mampenapaman na siran na igir adisiran dindagang nasasaugan sa mga kasupa akabukegan uli na susalakawron nagyutoy sabab ki itong siran sa giyang kutuwa paman na mga darwaka lagi na ng mga bagasami so padagang na penanggilaan yan o ba di makasupa sa paman na sapa akabukegan ini ditero no pama original ai na palte kabes laboron so paman na mga padagang apaman na dua gyang kuto dagangan ni na original na paman na kelas ero no din anto naasan so mga silpunan so mga talupa ay tero ang kadnaki ohay mabuluga pumasana pumasa miya kapia-pia gyang kuto customer akatawan ni nagyang kuto pumasaan yan. Ano ba niya pan mga pikira ti na original ay na namakaw masawalay na miyagba o talong pa na paman na miyalakat o cellphone na paman na miyadad si kukondisyon yan na pananggilan tanwa yung mga bangsam. Padurwat ti mga ulama
Amya kaliyo sagiyan ko to ang mga derwaka, ang mga padagang akuyag sa alungan na mori, manit takal maharim, na pianang gilaan niya nagyang ko to ang mga haram, lagi diyan upama na may kapital kari, na kapital ariba, na diuto kapakay. Na sa mga tao, miya ng gila siran, na miya kaliyo sagiyan ko to paman na kuyag sa alungan amori lalong. Wabarra fi yaminihi na patiis, piyo lagyan ko to adin niya ni kasyupa. Uway, upama ko kailangan sa kasyupa. Ugaid, na nadin yun, palayam sa mga ginawa niya, paman na umang kanupisa na adin kasyupa. Mata na kaya original ay. Mata na ya kamapin niya digangan. Di, kuaniro lagyan ko to kapmataan. Kami ada kianan. Uway. Wasadaka fi hadithi na patiis, lagyan ko to akataruyan. May alis ko sunnah, hadith as-sahih, sabab akia pakasifat agian ko to mga tao sa fujar, so mga padagang na mga lalong natigo mga ulama, wa huwa ma yatalabbasu bihi min al-haqqil kadhib min al-halifil kadhiba, nagyuto din so paman na mga samaya akabukagan naguso igiraman to am yaka pusada siran adni pusada iran na nadisiran tuman nagyuto paman na kaya beluiran na pama ang mga darwaka kagidi ke paris ko Islam ubas sutaw na pemukag nagupaman lagi ada mga kapasadanian na nadinian ituman nakagiyang ko tuwa lagi duto na sifat tuwa munafik. Ay kadua hadith na pitero nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna tujara humul fujar, mata na sa mga padagang at ibu nabi tanwa Muhammad na sira naman ipaman na mga darwaka. Kila ya Rasulullah, ini si ko Rasulullah, udina paman na Petrus iku Rasulullah, awalaysa qad ahallallahu al-bay' badisu Allah, na piya kay niya si iku mga tawag yang kuntu akan degang kagigiyan na paman na piya pakay ra katanwai agyan kaya kan degang tigo nabi tanwa Muhammad qala bala, uy piya pakay agyan kaya kan degang ada ba niya nakarata uga ida aya karata iyan, walakinnahum aya karata iyan nasiran ang mga padagang yuhadithuna fayakdabuna igida di sira di mamanutulan ku degangan ira na fayakdibuna kabukegan wa yahlifuna fayathamuna di sira ni sepa si ku dira di kadegangan na kedusa sira. Mga bangsami ginan suayaman na niyan natawa di penanggila nagundudun nagyan ko to akapamagakan nagupaman na tao apalat ti kagyan ko to after niyan nagusto samay iyan na kabukagan. Inunta ti mga ulama agyan kaya paman nakandegang napadaya sa agyan foto permiro nagu mga pipia kalasi kasusukan ya kapia-pia kunya ti mga ulama bien tu mga ulama agyan kaya kandegang apaman na kapetiis nagu mapi akan degang liman barra wa sadaq si ku mga tao apaman na mga padagang siran bilang atau siran mapia siran nagupati isiran fa inna tajira saduqal amin mata nagyang kutua padagang at yung nabi tanwa Muhammad saduqul amin kesarigan nagupati is lahu minal ajri syai'il azim na bagian niya nagyang kutua balas atanto kumalas sa alungan amori ayat dalilan na nagyang kutua katiro nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam At-tajir as-saduqul amin yang kutua padagang saduq patiis nagu kesarigan na makaumas sa alungan amori ma'an nabihin na iyad na inapadayan na sumanga panabi-nabiyan sunabitan wa Muhammad agus sumanga pagarinyan ang mga nabi nagu sumanga sidiki na mga tao amya guyag-guyag sang kaya dunia na mga patiis wasyuhada naguyag kutua mga sahid. Masya Allah mga bangsami aya panabnaran tanu nagyang kaya muri hadith mi alwi tanu apaman na mataguro katanu nagyang kutu wakat petiis nagugyang kutu ay amanan yan na kasasarigan tanu panginin tanu si ikwallah asulang-ulang wano mga padagang nga masipatiranaya na may pagpadairan sa mga nabi na gusto mga syuhada gusto mga sidikin mga bangsami kailangan tanwaya nagu kailangan niya mga bangsatan wag yan kaya lagi dewasiat na mapakay awad na tilalatano mga pagaritano ayaman na niya ng mga padagang na pagpakalang kapantano kiranaya istintano kiranaya anta aka isir tanukiran kaantugong piagyang kutuwa kan degat di tanu di kandegang mataan mga bangsami agyang kaya kauyag-uyag sa dunia na temporarya da apaman na
batau aba si ketatap sangka ia dunia na edna mapian api anto nega lepakatano na naditano disuaswat si kukad ng tanu rabbul alamin pangnigo si ikwallah apalaya kanud maka laba ang mga pagaryami. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.